Anyang laki din! Apay maninday ta sumom kumaray. Nakamisuot Naaba ka kadimanan iti witay. Ay, saan? Oho, imposible mo Apay nga rin kasta. Kas lalong ganisa mo, tinti kadakkel na. Gapo iti pa nagmismisuot mo dita. Kasanumot nga min, lumanabas dito yung newsfeed ko ti reels na day dya, Jonah. Huy! Si Kaki Dimay. Agblablag nga rin jay tao. Masapol adda ka na yun ti ipos na iti Facebook. Adula amin a blag-blag. Panablaag ta. Di pa ila ama pa nagsapol iti panggadan na tapno da kwarta na. Adda ka nung amin sweldo na iti Facebook, kumari. Iso siguro ang nagagat nga video-video iti post na Oho, agin lalaing kit di ati dangga babae. Kunamlano nagmayat abuyaon dagiti reels na. Tuwe! Manong Dado, da kayo matgayam ti akin kukwa da ito'y dakkel abalay amararamid. Ay, winading Jonah. Ang mga no kayat yu ti gumatang itilakok a bananak yu. Pamiryenda yu kadag iti tauhan yu. Ado ka di dayta, ading ko. O manahingata ka da kami. Aywan manong, adupay da ito'y. Sige nga rod. Isupot mo nga rod amin na kita, ading. Ngam ikanak man pa iti may sa peraso. Ta ramanak man no naimas matlaeng. No kasla ka imas ti kwa. Anya lakit din Manong Dado. Naimas ata siyak ti aglutluto itilakok. Aywan gayam. Daytoy ka di ilaklakom kat isumot lang dagiti video mong iblablag mo. Wan Manong, iso da ito'y. No kasta, buy-buyaan nyo dagiti reels ko iti Facebook. Ay, winading. Kanayon ko nga rod aboy-buyain. Nagmayat ko naktumay. Ado ti maadal ana duma-duma putahi iti makan. Ay, agyaman ak no kasta Manong. Ad-adda pa'y alalaingak ti agluto. Kun ag-video, iti kasta, adda maadal yu, Manong Dado. Nay, nagkapam nga Jonah. Nagbara ti Palawan, sakit awan payong mo. Napanak man nag-isursur itilakok a bananak yu, Antibeya. Kat adapay ka din abate. Tagumatangak man mat iti merienda Sanak pa ang nagmerienda. Mabisinak mat kat. Ay sus, awanin na anti na ibusan. Ginulpi ngamin ni Manong Dado ta ipamerienda na kadagiti agtatrabaho jay balayda. Ay, naladawak sayang. Gamdi bale, intun sumarunulaangan. Idagasan naktuman o adan tumanan lutwam. O sige anti, inton bigat. Agluto ak siguro iti Shanghai. Idagasan kanto. Uwan man, tamaramanak mat dagiti ilutlutong. Mabuybuyak ngamin iti Facebook kat. Langa na pa ilang kat naghimas. Ay na, kasla imas tikwa. Ala ni anti, alawan. Idagasan ka inton bigat anti. Sige, urayak day agyaman ak Jonah. Hoy si Katina, kunak man no agsusweldo ni Jonah iti Facebook. Nga iso ti pangalalaan na iti kwarta na. Ha? Kituan mate. Nakita ngamin nga impos na iti sweldo na iti Facebook. Apay ka day. Nangagkonto pa iti saritaan da kini Antibeya. Agi sur-sur ni Jonah iti lako na abananak yo. Isumat. Ilaklako na nagiti lutwin na nga video na. Iso nagiti popos na iti Facebook. Meaning, saan a vlogger ni Jonah? Tindera saan a vlogger? Maawatam. Ay, jaka mo Tasaludsudag to man no lumabas. Gumatak to itilako na. Sige man, ibagam adagos kanyak ano niya't sungbat na. Ay, niya laki din. Saan ka madanagan? Tasikat yung muna pang ibaga kumare. Maritina, gumatang ka man itilakok a Shanghai. Inbagla meriendaan nyo. Winusidaan nyo na iso. Ay, sige man nga rod, mare. Isuputan na man ito, patapiraso. Tay sulangin ti pangaldawan mi. O sige, mabitla ang mare. At to'y tiso ka. Naimas da ito'y tasukang manyaman. Ay, wow. Dayta ka man. Ay, mabitlaan. Dagito'y kadilaklakom, kati sumot lang dagiti ipopos mo iti Facebook, amo buy-buya. Ay, wan mare, iso da ito'y.
Kunak man, nagsusuldo kay ti Facebook, mare. Apayanas kan pala ngay lakom na gito eh. Saan nyo akanan? At dalad tamot ti ibatik akanin mi. Ngam aglako aklat ta. Ta isuka pa'y nga income ko. Kasta ka na eh. Ado nga rod ati ornong mon. Nako, sakto lang mare. Si kakit di mo yun na. Uwan ko nam kadilatan. Sana mo dumawat. Unay kan. Ay na, sakto lang mare. Ala, inakunta gisursurak pa itilakok. Sige mare. Nangalami ti Shanghai tina. Ay na, ginatang ko kini Juna Kat anyangay, sinaludsod mo ka di matlaang ti kuna kasaludsoda? Ay wan, siyak pa iti ko nam. Kat anya kuna nangay. Iti ko na. Agsuiswildo ka no iti Facebook. Ngam kayat nalatta manayunan ti income na. Iso nga gisorsor latta iti lako na. Oh, nagadulakot nga mo da dya na kunak manan. Di na pa yung arod aminin nga do ti ornong na iti dinamag ko. Amangan kit di mo to talaga nga awan ornong na, awan kwarta na. Imposible with dollars ti sweldo ti Facebook. Payman ta syakman ti mga mo na pudno lang agsusweldo iti Facebook. Ay, wan man. Ngam pangaasim No adama amuam. Ibaga madagos kanya, Amelia. Jonah, ada ka di pa'y nabati ala ko ma Shanghai? Adda amare, gumatang kamankit din. Tapno isupay amaksay, barang masapa ama ibos. May salaang tigatangak. Pagramanak pa yan, talaga mutlang nga naimas. Naimas da ito'y mare, ta siyak tinaglutluto. Ala, iyag mo taramanak pa nga mo na. Saan asikat ti mangibagbaga na imas ti loto mo? Anya, uwad to'y mare. Kat manungay ti may sa piraso, mare? 10 pesos laang mare. Ay sus, naginamatan. Apay isa na mabalin 5 pesos? Saan amare? Malugi akmat unay no kasta. Gatgatangak mat dagiti ingredients na. Sapay nagngina dagiti magatgatang ita. Kunak man no agsusweldo ka iti Facebook. Apay anas kan pala nga patungam dagiti lakom ngay. Kasta talaga ti business mare. Tapno addamat sukat kan serbi ti bambannog. Ay na po, Jonah. No nagtrabaho ka kit di akas kanyak, di may metpay, nagadulakat nga amom. Mare, no saan nga adulakit di ti amok? Kasanwak nga mabiyag ngay. Ano niya? Ngay, apay ngay bakay. Nakamisuok kamay. Kasano ngay amay boss day talakom no kasta. Kasanumat gamin lakay. Nasabat ko man ti kaaruba manakibiyang iti biyag ti akin biyag. Ha? Asino mananday ta? Asin no pay ko ma. May salaang mat tinaglay nga makibiyang ditoy. Dadjay nga Amelia. Ay, apay nga nakinasaritan pa'y lahat. Among makasi to gali na. Nakuna nang ngamin gumatang itilakok. Naayatanak mat ta isuka pay nga maksay ko ma. Ay, sana gumatang ti panggap na rayjay. No di ka mangbisit lang, bakay. Wungarod lakay, pakialamira iti biyag ti akin biyag. Baya mo. Sa mga iso ti makadadali tal daw mo. Sa bagay mat kit di Meriendaam kit din da ito'y nabati lakay. Basit matan, nabawik matan ti punak. Oh, Dado, apay ngay, insardang yung matan ti panagaramid yung iti balayo. Kasla doa pala pagpaygayam numalpas ko ma. Nagkurang ngamin ti budget may. Isa nga, yurnungan mi pa eh. Sami ituloy man na. Apay ngamin, nga nagpaaramid kayo iti balay kat kurang matgayam ti budget yaw. Talaga kasta nagrigat ti biyag kita. Masapulan na laing tayo amang i-budget iti kwarta, Amelia. May sa pala paglagayam ti kabailan ti budget yaw. Ngam kundi paaramid kayo iti dua apalapag. Hey, no kayat mo, Amelia. Agpaaramid ka iti balay mo. Iso ti rugya, magingat malpas. Ibagbagak lang mat, Dado. Ibagbagak lang nga. Tarupa ma. Man nakibiyang ka unay, Amelia. Di ta ka man langan. Wala, kanya kami nagapong umay ka makibibiyang nito, yaya. Hindi ka lata maturog ng malmalag. Ay, salbag kamay.
Ante Bia, gumatang man iti kokyo dita. Nay, apay ngay, kasala napudot ti ulo madadaw. Napudot ka talaga, Anday. Makapapudot to mga minti ulo da dya, babae. Man nakibiyang unay titang nga. Asino, ni ka di Amelia. Wanantay, ni Amelia. Ag-asam man tayong bagana kanya. Pang may sa pala paglagayam ka no ti budget ko. Ngam no apay ako di panayo na iti second floor. Kat kurang magayam ka no ti kwartak. Ay, man nakibiyang nga talaga. Ugali nanday jay, manipod pa'y ide aging gaita. Ay, no saan la babae da dya, Anday. Pinapispisak ko manggay. Turay lag diweg. Kas jay ti katatao ni Amelia. Saan yung nga itulok ka iso ti makadadaol iti al daw yaw. Adaman na patag nga ibagakan ka, Amelia. Ha? Anya day ta, Auntie Bea? Pangaasim man, tabaliwam day ta aramid mo, apan nakibibiyang mo, iti biyag ti akin biyag. Ha? Apay, pinakibibiyangak ay ti biyag yu, Auntie. Saan mo't kit day? Oh, mo't gayam. Ngam apay akas sa ti bagbagayo kanyak. Saan asyak ti pinakibibiyangam? Ngam dagiti na duma at tao ti ibagbagak. Ha? Tapnoam mo man ya. Ibagbaga, dagiti kaaruba tayo, ang manakibiyang kaunay. Ay na, Auntie, ulbudla ang dagiti mangibagbaga iti kasta kontra kanyak. Saan kay kadigamin na basta mamati? Anya lakit din. Danggam ti ibagak, tapno awan to pagbabawyam. Inton kuan, makasarak ka, itinatangtangsit ngamsi ka, tawan mo lang around. Ay, adapay na patag-apapanak ang tibaya. Iso nga no awanan tinasayaat ng ibagayo kanyak. Panawan kayon. Ay, manaktak. Ay, makamo ka man lang nga iti biyag mo. De ka mo ti dumngag iti sao. Gumata, manita sinyaw, Auntie Bia. Si kamot gayam, Arthur. Ay, wan gayam. Nagila ako ka din ni bakit mo. Idi na minsan nga aldaw. Ay, sorry. Ay, wan gayam. Nagila ako ka din ni bakit mo. Idi kalman? Ha? Ay, wanantay. Nagila ako, Mike. Apay ka day. Imbagak ngamin kan kwa na. Amang idagas dito store. Itilako na tapagramanak kumamot. Ay, awan antay. Tingamin nabati din na minsan ka, da kami tinangan. Sanan ngayon tuloy tinagisorsor na mabwisit kin ni Amelia. Hay, nako. Dayday nga Amelia, awan palabsan na. Pakibiyangan na amin. Ngungarod antay. Nalabos ti kina man nakibiyang na Mike. Katatao na daydayan. Urayan na nga damang tungpakan kwa na. Bareng isaw ti pagbaliwan na. Ay, wala. No, durabin na tingiwa na. Iso na lang at nakakaasilaki day. Ay, uray. Anya ti ammo tayo na iso ti pagnakman na. Saan namot ngamen adenggan ti maibagbaga. Sa bagay makidiya. Ang mga numamin pinsan ti pa nagbalbaliw na. Oo na yan. Tanghaling tapat. Ngam adda ka man nga agisor-sor-sor itilakom. Anya? Apay, saan ka kadi mabain? Content iti Facebook. Ngam sa totoong buhay, kat sor-sor ka sor-sor itilakom. Uray nagdaga ang ti panawan. Apay ngamin aya, pakibiyangam ti panaglakok. Saan kamot nga anwan, saan aya? Ibagbagak lang mo tipod no. Kita man day talangam, kasla ka matan ogeng, takanayon ka mabilag iti init. Yaks! Kastagayam Ayan nanti sukak nga dati sili na. Ay daytoy, isuyat ko kin ka akastoy! Maruwam ka salbag ka, manakibiyang ka unay. Anay ko, nagsaniit matan. Ay, ukis ti sabang mababae ka! Day tati rumbangkan ka. Nasilyan lagaro del tarupam, gungunam. Day tati maganap mo. Anay ko! Maminsan pa'y Amelia, saan lang at sukati isuyat ko kin ka. Muriatik, tapno maminpinsan nga agbaliw ka. Anya lakit din. Ay, sorry, Jonah. Sana na maulit! Bueno, papagayam. Di
Itan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Red Jose. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Marlon, maturog tan, rabiin. Maturog ka din. Jak final pasto aramida ka surat. Surat? Asino ti suratam? Ni manang ko. Nan kita akman. Ay saan? Kitaak ko na. Saan nga road? Kitaak no adda kang mali na. Ay, di mo managawan. Kakaiso na amalmalpas kaon. Basaak laang. Tainalanan. Ay puunay kamutan, Marlon. Dirlaang di mo pa'y ammo nga ispelingan. Ay, wrong aya. Katuan, D-E-E-R mo't daytoy insurat mo. Anya ngay daytoy, ugsa. D-E-A-R kumaa. Ay, wala niya. Ay, aguray ta sukatak. Ay, nagado tirong spelling mo dito'y surat mo. Ay na. Git talaga kasta Kinudyak nga rod nalpas ti elementarya. Pasensya ama. Imbagkan ka ta teacher ka iti English. English? Saan nga English? Ay na, no estudyante ka. Pulos, asaan ka nga ipasa? Umay kayo manganan Anya pala aramidin nyo dita. Nay, nakadasar gaya man ti pamigatan tayo bakit? Breakfast is served. Kunamot Bigbigatan nakmanan ako na. Day takat ti madikan ka. Di mo kayat ti maisuro. May! JR! Come and eat na! Saan da kayat ti umay mangan? Ne, tapay. Kasano? Korek kala akorek iti grammar. Kayat mo pag-Inglesin ida, ket marigatan da nga road. Isursuro kayo laang iti pagsayaatan nyo. Di yo kayat dayta. Ala, tasyak ti mga yab kadakwada. JR! May! May kayo manganan! Ubing! Kunak namin kan kaamangan tayon. Si kalang arudan ti di na kayat ti umay dito'y kusina. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon. Tani, maladaw kayon iti eskwelaan. JR, what's the English of kusina? Ni Mami Mat. Tila madamdamag na. Kitchen. Naglaka. Di mo pa'y ammo. Spell kitchen. Ala, mangan tayon, aldawon. Isursuro kayo itinasayaat. Ngam kontraan matoy amayo nga oray nagan na di na ammo nga spellingan. Gloria, ag merienda tamot ta recess time. Ay, stressak ita manang. Kaano kamot ngamin asaan nga stress aya? Nakarkaro ti stress ko ita manang. Aywan gayam. Engineer nila kay mo anya. Wan, apay ana sa ludsod mo. Nalaing ka di iti spelling. Sa bali ti paglaingan nila kay ko, Gloria. Amumunuan niya. Ay, nilakay ko. Ultimo dir, di na pa'y ammo ti spelling na. Ay na mababainak manang. Imbag takinitak jay surat na kinimanang na sakbay nga impatulod na. Kasano arong spelling ako nam? Dir nga ugsa. Pati day tapaka-stressam. Nilakay ko, engineer nga agpaiso. Agam saan mo't correct ti grammar na no ag English.
Okay lang mo't kanyak. Uray dagiti anak ko manang, nakapoy da iti spelling ken grammar. Ay na, Gloria. Awan serbi na nga English teacher tinanang dano kasta. Nagbayag ka lagid din. May sa oras akong dito nga agur-uray. Nag-meeting kami nga rod. Di ka pa imot nag-text. Ay na, di mo tumula maawatan no agteksaken ka. Kasano nga min amaawatak? Ket English mo ti pa nag-text mo. Kita ang manday tanga ugalim. Sursurwan ka nga rod. Adula amin na surwan. Sus! Laklakayaan akon. Isukat ajak kayat ti agteksken ka. No umawagak, di mo mulakayat asong batan. Una, takabutang ko ti pa nag-English mo. Nyalagi din. Intakit din. Paandaro mo lugan tamabisina kon. Ala, dumagastan di tatalipa pa. Gumatang taman iti ready-made apang rabyan tayo. Kaya't kuman mo ti agsida iti fried chicken. Anya? Ulitan man. Fried chicken. Fried chicken kunamot Ah. Fried chicken. Basta agbalikas. Nagadukit nga mumon aya. Mabisina kon. Naimas di ginatang damami kan dadi asidaan. Amom ka din no anya. Amok fried chicken. Ala, fried chicken kunam. Say-saya atom abaliksan. No di mo kayat nga ungtan na ka ni mami. Iso nga ro da jak kaya ti mapan sumango. Tagungat manan kanyak ni mami. No jak amo nga spellingan jay damagan na kanyak. May! JR! Mangantayon! Ha? Mangantayo ka nun, JR. Maudi akon. Umay kan alangan asyak man lang ang ti maungtan. Mapanak pa yung makibasketball. Madamdama akto na mangan. Into no saan ang nakasango ni mami. Ditakan. JR! Agsubli ka ditoy! JR! Hay, siyak manin ti pagpupudutan ni mami. Apay ngay, ayan ni ading mo, May. Rimwarmat, makibasketball ka no. Oras ti panangan, mapan makiayayam. Ayan nga ni Daddy. Jak mo no napanan na. Sige, mapan ko ayaban, Mami. Daddy! Mangantayo ka nun! Daddy! Shh! Saan ka natakari? Apay, Daddy. Madamdama akton amangan. Inton malpas ni mamim. Apay ngay. Pagapaan min tumanen ti grammar ken spellingan. Sus, maudi ako namangan. Lakay, kita to'y grade ni JR, ijay English na. Oh. Ha? Mano ti grade na? Kita ang amin. Na. Hay, nagngaton. Nalaing 80? Nangaton day ta, parakan ka? Ay, kiwana, kano 75 laang ti grado kiday. Ay, ay 74 laang akidi. Basol mo day to'y. Basol mo. Ne, hapay man na nabasol ko. Tunggal isurok ida, kontraam. Nagadua saom, nga uray kalamakongat. Iso aday to'y ita ti epekto na. Nangato kidin aday ta grade. Anum ay ati surok na. Saan mo ta maigatang? Kayat ko 90 grado na. Ne. Siyak nga English teacher. Kastoy laang ti grado ti anak ko iti English. Ay san amabalin day to'y. Daddy, di mo ibagbagakin ni Mami Tiyan niya.
Nga inted dan ti card mi iti school. Nan, kita man. Oh, dayta. Di mo ipakpakita kin ni mami Ay sus! Nagbabanday ti gradom iti English. Isu nga min ti pagkapuyak a subject, daddy. 76 mat. Nagrigat mat nga min ti agsurat iti essay. Ay, may stress manan ni mamay. Isu nga rod adi mo ipakpakita kan kuana. Ang magure ka. Kita day ti grade mo iti dadum a subject. 95 ak di tamat, daddy. Dahito'y science mo. Agasam man. 90. Ha? Ay na, agpadpada kayo kiniading mo. Nababa ka di mat ti grado na iti English, daddy? When nga road. Iso nga agong unget ni mamay. Ay na. Apay nga min aya nagkapoy kayo iti English. Kat no isursuro na kayo mat ni mami yaw. Anya laki din aya. Oh, Gloria, saan kan samot na makaturturog? Apay anak ko namday tamanang. Saan kan aglowing akas idi? Nangisit pa yan ti aglawlaw dagita batam. Madlaw gaya mon a permit stress ko. Si kaki di mo ngamin. Anya launay aya ti paka-stressam. Ay, ado ti paka-stressak manang. Ti kayat asawan tinagan mo a Gloria. Glowing. Amok ngam nariga mo ti aglowing no ado ti pakakumikuman. Agrelax ka lang kadi. Apay, adaya babae nila kay mo. Ay, awan manang. Katapay nga rod ang stress ka. Anya lakit din aya, Gloria. Apay, awanan ti mayat asumango amangan. Ha? Ken apay anak kakalugong ka. Adda pa panam? Ay kwa, ay mapan ko lang bisitaan ni kumparek. Pumanaw ka kat mangantayon? Sa anak pa'y ngamin amabisin bakit? Na, asino pa'y itan nga iti kasangok amangan? Ha? Ay damay kan JR Kano awan damag? Ay agure ka taayabak. May! JR! Mga nun! Ne, apay ngawan ngagpay susumungbat. Awan samot ten ti mayat amakisango kanyak amangan. Ay... Uray si kan samot. Di na kun kayat akasango amangan. Ay kwa, adda pa panak. Agpudno ka man kanyak Marlon. Anya ti pudnok manan Kayat nakakasango amangan wenno saan. Yes or no? Ay sos, English manan ako na akon kahit. Nagsimplian laang mat. Yes or no? Ay, yes, I know, gayam. Ay, yes, I know. No, ay, yes. Oh, kita ang mandita? Di mo amo asungbatan? Mababainak at talaga kadagiti teacher, dagiti anak ko. Tapay aya. Nagbababa ti grade da iti English. Dandani saan ang makapasan ni May. Dayta ka di tinakaro apa ka-stressam? Ay, wen nga rod manang. Amom no anya tinaskan nga rabidam. Kat, ibagam amanang. Relax ka lang. Tinapatag, agis iskwela da. Kat, kasanungay mo't nilakay ko. Ultimo kalakaan adir, di na pa'y amo nga ispelingan. Relax. Day talaang ti maibagakken ka. Relax. Anya pa'y laang nga itar aramidam.
Paandaramon ato'y lugan taagawid tan. Ay, nakatugaw kagayam ditan. Na, apay, anya ayat ipampanunutam. Ay, kwa. Jay si daan Maluman, katnay. Mabisina kaun. Ay kat dumagastan adi tatalipa pa. Ay sa bagay mo't kidi Agsidata man iti. Korektaran nakmanan. Mabain ako ng agsaw. Praiksiken? Sige, intan. Ay, ikunak man no. Fried chicken ba ka? Nagadun ti sindam. Ala kamit nga ala. Awanin na bati kanyak a praiksiken. Dua pa ilang ti sindak. Oh, 2 plus 1 kin ni daddy, plus 2 kin ni mami. Manon amin. Ay, tumal na kayo man Mangan kayo lata ka din. Agdengdengag ni mami yu iti grammar yo. Kas kada spelling yo. Aywan gayam anya. Saan ako ngagtagtagari? Mga naklatan. Makaamu kayon. Kasapulak ti agrelax. Jak kayaten ti ma-stress. Ay, Yes! preksikin tumanan ti sidaan tayon Ay, Adun tulad ta preksikin. Mami, ni daddy fried chicken kano jay fried chicken. Daddy, anya ti spelling ti preksikin? Tumal na ka man si ka-JR. Mangan tayo kitin. Kakaiso na nga, agsasango tayo itamangan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya Laki Din. Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya. Anya yati pagkaskas na Una mo natin. Sa lodsodang pailaang manyat pagungungtak! Ay, unay kamot na bakla. At iwan pa iti babae. No, ako nga, mate. Una ba natin? Asino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti aldaw saan ka nakainom salbag ka? Ha? Hoy! Si kaman pa'y ti tao kasda? Awan lang arud ang trabaho. Awan makuakwadam. Ngam ka na yung tama batag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Dinakpay kay din masibugan salbag ka? Anya. Unay ka, heksar din ka mate. Nakababay laki di iti karo balit ang ibagbagam. Sibog nga. Awa! Tinakababae tapod numet. Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko! Gapoy ti kasta nga alamid mo! Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko! Hay, nakainom ka! Ay, pangasim ta sumartan kang kulakay. Ika maturugay, no? Ha? Dito akong sala sa maturog. Anya laki din. Sibog na kadukang amo. Ay, among beshi. Ay, nasakit talaga tinakam ko kinidagpon. Tapay. Nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapo, nagsakit talaga tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko na ni. Ay, kasanumat nga me, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yan na.
Ay, panagriknakit pagkukwarta anak lang ni Dagwon. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mutin iti kasta unay da diya lalaki. Ngam nagalas man di busis na, ada ayog na. Ngam isukit ti isap-sapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, Beshi. Gwapo ni Dagol. Ada itsura na. Isu na laang tawan trabaho na. Manugal. Artek. Babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay salbag. Sakit adapoto na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, Beshi. May stress ka talaga kay Kuwana. Kunada nga Rod Benshi, if it's hurting you, that's not love, okay? Beshi. Iso nga niya pa lang tararamidam. I-break mo, ay nagbayagan apo. Anya laki din. Hanya ka laki din na yan, Dagwon. Nalabas matanday taga-alamig mo. Ay, unay ka na yung guring. Dahil tamo lang sa Saudi Arabia mo. Tapno mo man niya, ha? Makarengreng kan, oh. Hanya, tasak pa ya talaga ti makarangrang. Ha, kita man day ta inaramid mo. Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa, alabadakak. Hay, ispumat gayam. Ha? Ha? Hay, nalaklakayan kan. Ngam is wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawamay. Danom sa lang dahil ta napatog, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Hay, salbag kakide. Anya? Kat no danom lang dayto ya. Saan kumaalagang sag? Ingam, hay, nagangsag man. Nalabasan dayto yung aramidom kanya gagol. Nasaysayat lang no ang breakdown. Ha? Guring, anya ka din dahil ibagbagam. Agbring nga, may. Saan ko mamakasta? Hay, saan nak amalaala iti kasta daghol? Hay, agbrekan. Na umaak na banugak matan iti kasta nga alaramidam kanya. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay, agbrekan. Anya? Amom salumay. Hindi ba nga agayatak king ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Kita lang ang medyo timurad, tisbok ka ng ipuno king ka. Anya? Kinapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ay na, una yan. Pigsapil mo dyan. Hoy! Ay, puno ti magbaga, salumay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dahil ibagbagam. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipod nagbreak kamay. Ha? Pudno ka di dayta? Nag-break kayon? Ay, way, nagdang raw, oh. Isa ano, klone mong tiayak ko. Ay, manipod ita, datan na. Anya? Oh, naragsak ka ita sa lumay. Kun pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalod-sodakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga amom tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Pudno ka din nag-breakdown, Beshi? Katuan. Adamot siguro makabulanan manipod nagbreakda Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katakaragragsakak itinitang imbagang Beshi. Apay, agdadaton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Hun, Beshi. Ay na, nagwapo ni dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti day agurin. Kunamatla no na sayote na kat awamot. What?
Anya ka din dahi tang ibagbagam sa lumi. Pudno, mat, saan aya? Iso siguro nga yung break ni Dagol, tawan nga min sa'yo, tina. Anya nga'y ubat. Aha? Anya laki din dahi ta ang iwat mo aya. Si ka babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-is-isip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno nakaragrag sakak ita. Promises. Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo ba't atap no amaw? Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Ni dagol nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya, kat inaklon ko mat na. Asino ay kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayo, tina. Anya? Ay nagbihit ay na naging dwa kayaw. Nagguwapo talaga ni Dagol uray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Uray kasla songrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so lagaya makasta ti manag-is-isip baw. Ang mapit lang. Ni dagol tay aday bagbagada nga daputot na asaan na asustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan, tata. Naku namot ni Dagol day ta kanyak. Ngam basol ka nomot kami ti babae. Okay, namati ka mait. Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kaayan-ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kuna na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamit anak na iti sabali, asaan na ikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa'y kay dati dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayata naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay la kumata kas na beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, day take di Ay, saan siguro, Beshi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na ngawan mo't ser-serbina. Anya laki di. Unaklakit din sino ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam goring. Ha? Ay saanak mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pampanunutak mat Oho, siguro pampanunutom ni Dagolan niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo goring aya, apay, namnamaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray agto pati langit kandaga, awan sayo tim kunak tumot nay. Hindi. Hanya ka din na itang ibagbagam si kaababae. Katpod namat! Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, makawatam! Nalabas matanday ta pa nagsasam kanyak Ken maysa, saan mat ani Dagol tinang ibre kanyak? No di kat siyak tinang ibre ken kuwana. Oho! Nagadukat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon, nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamse ka. Nagalas abakla. Kasla ka na yun pa nabasa ti ubat mo. Hanya? Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Yung lakit din?
yaman na talaga daya Salome. Ta nakapagtipulak pa iti pungtot ko kingkuan. Ha? Tapay, Gureng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Imbaga naman nga uray agto pati langit, kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man na dya pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yan na Salome. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagol ita. Aha. Wan tata, kastao na apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya Dagol. Ngam kasyay matan ti pa nagsasauna, ha? Malabay amlaang, Gureng. Takitaan tayo no forever na kanil Dagol. Ngam ha, yaklapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, jaklaki di pa siyang. Ngam bayamon, Gureng. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibaga na iti tattao nga inbreak na ka, gapulang tawan sa iyo time. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas day tanga aramid mo. Anyaya di pare ko mau. Sika, salumimimi. Itay ka pa asaw oh. Di ka mapambanog asaw. Ay na, kastaw na abartak mo asin mangpad. Kita man na ta pantalon mo, inisbuam mo tan. Ha? Anya lakit din Dagol, sigod ka di akasta ka. Ay, kwa. Saan, Mike? Nya, kita siguro may sa nga isbura ito, yo. Napasalaing isbo ko na mutay, no? Anya, saan niya ibagbagam? Ay na, nagang saglang arudan, unay kan Dagol. Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Salubay, apay nga, yakas na saan ka ba naragsak ita? Tata, Nakaragragsak ka kanak iti post mo iti Facebook. Uray mo lay pampanak ka ni Dagol boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kas talangap. ay, masurunak ka talaga kini Dagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya ko mati pakasurunam. Kat proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan kuha na tata. Salumay. Nakababain ata nakaisbo ang magmag na di ta kalsada. Aday ta, katkatawaam ni Gureng, ibagbagam nga imbrik ni Dagol kapula ang tawan sa yote na, ngamita, mababain ka mo lang araw, di ka ramid na di alalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king ka, ano samlat ta ka na yung ti kawan trabaho na, mamartag pa'y, isbuan na pa ti pantalon na, aha, yung laki din sa lumay. Niya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini Dagol, ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni Dagol iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya? Siguro, mabain ka matan gapo iti aramid na. Agasaman ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay agasaman, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod, dayja lalaki. Pasensya ka kuman iti nailawan na ibagbagak idi Goring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, di ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na wenuzaang. Ay,
Yaktupay na anusan si Kanto kidi. Ha? Hoy, ala! Anusam ni Dagol. Hoy, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Hay, salbag ka. Is buwan na ti pantalon na. Isarunulan to day tarupap. Salbag ka. Che. Ti may bagaklaking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayom iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo't lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo't lang no nakaka-proud tayo dya, Dagol, kat saan mo't. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti kinikuring. Ibagampay nga awan nga min sayutin na, iso nga imbrik ni Dagol, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Oh, apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tiga awan trabaho na. Tiki na mamartek na. Ken umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saanan na talaga? Promise. Tapno amom anya. Ni Dagol, ti klase ti lalaki, asaan akapopose. Ken kakaproud iti social media. Yaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan ko na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki Din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki Din! Oh, da kayo mo't gayam ti masabat ko, uncle. Nagbara ti panawan, ng pumanag na kayo. Naggapan nyo aya. Ay, nagbarang agpaiso. Agtitidami na ling ito. O, kita kay. Naggapuak man ijay ayan Danilo. Apay, saan mo pa'y nga mo anatayin ni Gudong Amada? Ha? Natayin ni Tata Gudo. Ay, una yun abiyag. Talaga asa na mapakpakadaan. Putno na itan ako na, Barok. Han nga barok. Ha? Balasang ko na mat atata. Ay, balasang. Barok manin nga ibagbagayo mat. Kaya't yun sakit ya gumura kada kayo ah. Ha? Anya? Ay, sana. Balasang ko kunayo mat ah. Sana kasta barok kat nakapimpinta sa lang arudin. Unay kan. Alawin. Balasang do balasang. Ngam kwa tata. Kano nga kano ti punpon? Ay, tetatisan ko pa'y nga mo. Kakatay na lang matidikal man. Sigurado ang mabayag. Sakbay mo ipumpunday dyan. Tadadagiti anak daya bron nga orayan da. Ay, sumagay mo kidi ah. Taawisik man naging friends ko, ababalasang akas kanya. Tamapan kami man sumarong ka rin balayda, intun bigat. Ay, katway na. In kayo. Tayin kayo mo't agkan-kanta. Wan. Nakapalas ka mat, papanamay kumare. Hinga ka agpalas, tumay ka. Intay makilamay. Ha? Makilamay? Apay asino tinatay? Apay, saan mo pa nga amo aya? Natayan ni Tata Gudo at tatang da Sheila ijedaya. Ay hala, kaano pa'y anatay? Idi Sabado ka no. Kasta ka di? Ala, umuna kay nga rudan tagawid akpay. Inaklag di gusta ni, kalingling eta. Sumarunukan to nga rod ah. Won kumare, ingkay kat kitaanan ano, dati pa wat-wat dan? Ay, unay kan. Intay makilamay ko nak. Saan ka aday tamanin wat-wati bagbagam? Malaingkan, umayak to, ninton madamdam ako mare.
Lakay! Ada na imbag adamag! Ha? Anya rita na yung bagadamag bakay? Ibagamon? Ay, natay magaya man nila kay Gudo. Naimbag laki din. Anya? Natayang mapaya naragsakay. Sigakit dimot lakay. Apay, saan ka kadi ang maragsakan? Ang mabalinta nga ilako kadakwada na giti baboy ta. What? Sigurado ang masapul na ti baboy ijay tanatayan kat nga rod. Ay, wangag paiso anya. Apay, kano, kano ti pumpaw. Jack pay ammo, ngam sigurado medyo mabayag ti panakaipunpun na dayjay. Taagda nga rod dagiti anak na iji abroad. Urayan da. Ida pala pumpum man. Wangag paiso Apag iso adadakan, hindi kiti tarakan ta ababaw Wan nga rod, imbag laki din tanatayon nila kay Gudo. Makaila ko tamot lang iti tarakan ta. Apag iso amaksay ti pakpakanan ta. Kakano ka mapaniya balay dangay? Itamat lang ang lakay, agdigo sa klaang, kalpasan na, inakmatan. Apay, ajak mo nakita ni Rika nga anak nila kay Guryo. Ha? Tapay ni Rika, kumare. Amomon kasaritak may papan iti baboy mi. Ay, wangag paiso, kumare. Ibagam, ta sigurado ang masapol da dito Wan nga rod, naimbag lakit din tanatay ti amadaan niya. Ay na, matibab kan sakit dito yan si katanya. Unay kan, apay kastamat hindi bagbagam. Katpad numat, naimbag lakit din tanatay nila kay Gudo. Ay, apo da ito'y. Makaila ko kami matlang ititarakan mi ababoy. Nito ulitin na. Ay nako, Jack amo na niya klase dahi ta panagniwat mo si kababae. Anya lang ti makunada no dumakangag. Sikakit dimot, saan mo't anak kababain day jay? Ay, Jack amukin ka. Di ta ka manlangan. Nakababain ka kadwa. Anya, iti kunada king kayo dyan na panang. Bakay? Ay na, nakaragrag sakak lakay. Mano-kano nga, ababoy ti masapol da. Gatangan da kano amin ti lima ababoy ta. Nagadudyok. Ay na, pagatlapayag ka talaga ti isam ko. Nagsaya ateng ngay. Uso atap no, dagiti buryas tulangan ti mabatay. Wan nga rod lakay. Kano da kano ngay may alaan. Inton bigat kano matlaang. Nasapa Umay dagiti kaanakan nila kay Gudo. Iso dati umay mangala. Imbaga makas. Imbakak ngam na kunamat ni Rika, abayadan danto kanulaangan kalpasan ti pompon. Ayuson day lakay, tinapatagkat bayadan da. Ay, sa bagay magkidi Ay, kamudyanan na magatang mo langan, nagitilimatarakan ta. Madispos mo langan. Maksayan ti pakpakanan ta. Kwarta man ang George. Maglagi din ta natin nila kay Gudaw. Tanya, nakar-ariwawa mo't dagiti tarakan nyo itay. Apay, ada kadigim matang iti baboy yaw. Ha? Ay wala na. Nailako mi matagiti lima ang dadakkel a baboy me. Naimbag man. Kayat mo asawan. Kailangan buryas yaw at 21 tinabatay. Wala na. Isulangan tinabatay. Isumanan at ipadakkelan me tapno adanto manon mailako me. Sapay ko tano dumakkel dakat adanto manon timatay dito'y ayan tayaw. Ay! Anya ka din detang ay bagbagam si katanya. Nakunak tadagiti ngamin anak nila kay Gudo tinanggatang iti baboy minana. Anya! Katuan! Siguro, nasaan anatay nila kay Gudo, malamang sa malamang, saan pa'y anagatang ti baboy menyo. Isuway baglangon tanatay. Salbag. Ay, pakpakawan! Diyakan mo, no anyat maibagakan ka. Nasaysaya at pa'y no ibagam kumangad da kumagkasar. Barang gatangan da nagiti baboy at arakan yaw. Ngamday ta ibagam nga, imbag ta adanatay. Ay, unay kantan niya. Ninanamot, anya pa'y langgat iso matipod, no?
Ti kunayo kit de, nasakit tinakam yo, gaputa dagiti baboy mi ti ginatangda. San ati baboy yo, anya lakit din? Ay, talagang awanan bain na atan niya. Nagturid mo tin na nang ibagay ti kasta. Wan nga road, ay uraya klasimgar idimbaga na dayjay. Naimbag pa itadwa kayo lang, idimbaga na kada kayo day tanana, awan tinakangag. Wan, tada kami lang ti agsarsarita idi kalman, idi arubayan da. Ay na, no amuyo la nana, idimbaga na day ta kanyak, adu kami ije lamayan. Jak pa ikidi amu no nangag dagiti babae nga day ti asidagmi. Ti awanan ba na babae, dila simgar anang ibaga iti kasjay, kasla pakaragsakan na pa nga damatay. Ay nasaan akasla, pakaragsakan na talaga nana. Gaputan na kailako iti 5 ababoy na. Ay, pakpakawan ako nak. Di nalat na panunutan. Masapul na pa nga ibaga. Day tangarod nana. Anya lang ti makon ko na dagiti anak ni Tata Gudo. No maidanon kada kwada day tanga ibagbagaan na. Ay, sapay la kumata saan namutan nga ibagbaga iti sabali na kababaeng. Oh, patyem. Day jay pa nagsanga-sanga ti dila na. Jak lapat yun nga wan sa balya nang ibagaan na. Ay, jak amo na niya klase a panunot adakin kwa na. Mangirurumun mo ito. Kunaklakit din. No sana puno na itaan na panibagbaga ni Tanya iti tattao. Puno mo't gayam. Ay, Diyos ko. Pudno day ta, imbaga na pa'y kanungarod iya ayan tilamay. Ay, una yan na Tanya. Hinilangan nga iti makunkuna dagiti anak ni Gudo. Di lang nagbay na nang ibagamit. Ambo na ayang amin ti agbain kat saan. Sa bagay, karup-rupa na. Nagpada ng agasawa. Katuan, noan niya ti sumrok iti panunot da, kat ibaga dalatan. Saan da panunutan no da kaswano saan. Ay, ay, Diyos ko, manangaasi. Ala, kamara na akda dya punso tabagakban. Sana na saya, tikas yung kararamidan da. Wan man, barang dangganda ka. Por Diyos por Santo, pakaragsakan damatan, no damatay akaro bata. Ang mga lukiwala damating na sumaruno akay, Diyos ko, saan mata? Ay, yan na yun na po. Makaila ako dalang iti baboy at arakinda. Ang lalaki din, kaya damatan na matay ti karo bata. Ay, pwera ka dyan. Mangiruruman damatan na po. Si Kamat Ponsyo, imbe sa bagbagam kumamit asawam, ngumsaan ba't, kasla may padpada mo't ti panunot mo kinkwana. Ha? Saan ba na nasaya ti kasta barok? Kitam siya ko, lakaya ko, no? Oo, yun, no? Tingnan mo, pakaragsakan yung matan, nadamataya ka, roba tayo. Saan kumamit kasta? Ni Tata Babalo. Practical tibyagitan na. Nyalaki. Anya? Dadakkel kayo di manan. Ada kiti baboy may. Mabalim manan na may lakaw. Ayan. Kaya damatay ake gulpintan no isaw. Ay, Diyos, por Diyos por Santo, yan na yun nakapo. Manumutin na bulan. Tinapalabas manipon na ipompon nila kay ko daw. Nga maging gayta. Amampay mo ti sumarunuking kuha na Diyo. Por Diyos, sa bali ng tao. Nita! Da kayo ngay tatang. Apay di kayo pagsakay. Di kayo matay. Apay agbiag kayo pa itinapaw ka ta. Ipanyo kayo dahil dagatangan to mo dagiti anak. Yung dagiti baboy at arakamay. Nyalaki dahil. Ay, por Diyos por Santo. Pakawalim na sa marswa, Diyos ko. Una dito na pa nagsasawam sa kapunso. Ha? Kapulang iti kwarta. Kabay lang kayo pagkaday sa kanyak.
Hoy, si kalahangan ti batay. Sana salbag ka kete. Umuno na ka malahangan, Poncio. Kanyag lakaw baboy nga nung muna kami. Si kakit dimot kumari. Ay, tanya gayam. Tawan kumari kakasking ka ti ugali na. Anya? Ape akasta kayo mutin nga gasawa. Ha? Taapay, anyat parikot mo kada kamay ti asawa. Nilakay mo. Dinamag na kano nila kay Dario no kaano ti ipapatay na. Tapno mailako yung manan dagiti tarakan yung ababoy. Kat, anya kuma. Awan mo ti dakas ididida sinaludsod na saan aya. Anya? Ay na, talaga nga awan nagdumaan yung agasawa. Nagpadpada kayo talaga ti panunot. Naimbag kumamunod, damay isa kada kayo, nasaya ati pa nagpampanunot na. Ngam awan mait, ta nagpadpada kayo mait. Agindadalos ka mat. Magidadanas kanto mo laang. Anya? Di pala si katimapan nagala sa bakla. Pala si katimatay. At akatibagbagam ta niya, ha? Ha? Ay, awan! Awan ti magbagak bakla. Bakla kas la baka. Na, Di ta ka man laangan. Naimbag ta nag-awit kan lakay. Ha? Apay bakay? Kasla ka matandanak. Madandan aga na ka talaga. Dagiti tarakan ta baboy di damot lamanganan. Ha? Tapay ngay. Ay, tsaka mo, napanak nagpakan itayang di damot kahit timangan. Di dapay kahit uminom iti danam. Ay, makapadanag ka talaga. Sapay mabalinan ko mga ilako. Wang nga raw, mabaling ko mga ilakaw. Awan pa'y magpimusa akaro ba jaw? Apay ngay ngatan. Ala, agi na nakabiit. Tamapantay di kulungan into madamdama. Kitaan ta dagiti baboy at tarakan ta. Ay, una yan. Sapay lang ako matawan sa kida. Nyalaki din. Awan mo lang aminan ti madama gamatay akaro ba? Tanong may lakot ako man dagiti tarakan ta jaw. Wan nga rod. Nabayag mo tan anatay nila kay Gudo. Di mo tla sumaruno da ala kay Dario. Wano ni bakit na. Total kat bakit kan na kay damutan. Ay, anya laki din. Nagbabayag mo biyag dagitan. Awanan lakay. Una yun ti kastoy. Apay akastoy. Apay ngay nga takas tawi. Una yung bakay. Natay amin dagiti 21 na baboy ta jaw. Kasanuta pa'y itangay. Awanan. Sapay nagtakol tinagastos ta kanakuana. Manomotan asako ti fidstikin nanda. Ay, una yun. Nunanda mo dagiti lalaki kang babakating jaw. Gapos siguro na ito kinabara ti panawan niya sa kastak. Dito na balang ti pudok jaw. Kasanuta itan lakay. Sapay awan pulos kwarta ta ita. Namnamaak laki din amadaan ta iti kwarta no adamatay akaroba. At mailako ta dagiti baboy ta ngam awam mo tinatay ngaminan. Nag-andor dan to mo dagiti babaka karalalaki jaw. Una doon sa tumtumarinda. Nyayar bakay. Kasa talaga ti biyak ka. Nyalaki din. Una yan. Di dan to pala natay mga imo na dagiti tatawa dagiti. Lalo di babalaw. Ay, kunaklagi din nusikan ti maikali di ta nagadunga abot a kinaliyutan niya. Ha? Si kakit dimot. Ay, sayang mat. Aya, dagita 21 na baboy yo. Sapay naglulukmag da. Siguro, ada sakit da. Sardangan nakman si kabakla. Naawan tinasayat ng ibagam na saysaya at pa'y pumanaw ka ditoy. Imayak, tanadamag ko nga rod. Ngam sana nga imay tapno maasyan kada kayong agasawa. Mawatam, kondolensya, kada kita baboy yo, nga nagadado. Anya? Tima ko nakla, gunggunayo kit di Kauray yung nga damatay akaro ba, tapno mailako yo dagiti baboy yo. Isuda lang nga rod tinatay. Ay, agyaman kayo at saan kayo anairaman. Amo nga minti ugali yung agasawa kahit. Pakaragsakan nyo launa, ino damadamag yung anatay. Tapno mailako yung tibaboy yo. Ay, aputan niya. Mailako yung malat talaga titarakan nyo, nga ore awan matay. Kansan nyo nga daw dawat, nga damatay. Mangiruruman kayong tumot. Anya? May mayat pa na ibagayo, asapay lang kumata, dagkasar.
Tapno maila ko yo. Ngam saan mat. Tamatay mo tikikidawin nyo. Anya nga ita. Oh, agnakam kayo mo't siguron. Ay, salbag kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.